Hindi ni manig simi mo. Lah, daghan na lag makanoy. Atuon be. Hey! Ala nay bata oh. Bata ba rin ang kagawang ng naana? Tirada! Atik-atik dahil kay mga ayaw magbakaon! Ayaw na tagay itini ha! Isod pagtagana! Dalawa ni Yoy! May ganin, nilakaw ang bata din eh! Wak pala gito nilakaw? Pantay lang mo ron. Balibang sa ko din eh! Kuyog na lang kumi! Uy, turaning lakaw! Run. Hala, asa na itong makaon dreme? Oh, shit! Patay, murag ikawat atong bata ba? Kawatan dyan itong bata ba? Kung saman, bigyan na to! Iyang bike di atong banatan! Kini aking gamiton gini! Sige, tara! Lami yan, linawat, oy! Mauri ang bike, be! Kung saman, sugdan na nato! Sige! Agay! Okay na din eh! Tara na, be! Agay! Sugan na ko eh! Kuha na ang bike, me! Agay!